man mo na? Di nakuha na. Ha? Di nakuha na. Anong nagdadana ka ganing? Anong nagdadana ka Di nakuha na. Ha? Di nakuha lagi na. So guys, natay prank sa akong anak karon. So ang akong buhaton saya, butangan ako og napkin, pante ug brana yang motor kay ngano. Testingan ako kuha og yabe kung masuko siya. Kay pasanginlan man ako siya ani pero ako nagbutanga. Dara yabe to pa siya dito natulog. So testingan na to og unsa niya kay mahal na yung bagong motor dira na to. Butang. Ano ka na? Rumabi. Ano ka? Naulak ko. Tapuan ang motor. Ha? Tapuan ang motor. Naulak ko. Sige ra magkaglak pagpuyo ra gud be. Magpuyo be. Magpuyo. Pero mas ko motor be. Ako sa gamit. Tapuan yun. Pero mas kay kuno kana ko lakpon pero mas ko be. Dali ra kay ko motor ko Kuha ni Tubel. Ito be. Ay nabayad po kag tubel. Ha? Ako gamitan na rin. Ako yung trapo no. Ako gamit. Ako'y nagpalit, ako'y mukuan, ako'y... Pero mapag ko po, doon saan naman ka? Gamit niyo ko. Tubel ko. Tinawag. Biya bibi. Sige, kaya ka ba? So, mo yung box. Gusto mo ni ma? Agoy na. Di sama ni mo na. Di nakuha na. Ha? Di nakuha na. Anong nagdadana ka ganing? Anong nagdadana ka Di nakuha na. Ha? Di nakuha lagi na. Di nakuha. Di sama ni mo na. Ambot. Balo na. Isa pa ka doon mo motor ba? Imo nang gisulad-sulad mo na anak ba? Sige nakuha no. Di ako ah. Di sama ni kaghapon. Ha? Di sa kaghapon? Narito. Naglakaw. Yung anong naabot man na diha? Anong naabot man na Di diha? nakuha lagi. Oh. Iba na po nagibutang-butang mga pantis. Di nakuha na. Gabay na. Di nakuha. Dili ka pwede mulakaw. Hindi ka pwede mulakaw na. Kaya nga no, sa kinsa ng bayo, nanay mga bitinsa o nanay mga bitinsa. Ako'y gamit sa motor ni Moron. Di na. Kuha kayo no. Ako'y gamit sa motor. Dili pwede. Ante ka gamit mo sa motor. Batay ka lang dyan. Di mo nakuha ma. Yan na niabot pa na diha. Ambot. Balo na. Hindi pa na mo ah. Di ginakuha no. Puro na kag mo niya. Hapon na ba yung ulit hapon? Kasi kinalin ko mo niya. Ang pa siya buya. Bukutan mo diha. Diloy. Nagkarag kag rason na. Obe! Way gamit to na. Kaya imo na di pagsunod ko. Ako ma. Imo na di pangbutangan. Di ginakuha no. Di ako ah. Sabi, mulakaw ko. Ako siya gamit to. Ako siya gamit ha kay. Mulakaw ko nga. Bisa kung sana imong ibutang imong motor. Oh, tubar na lang ako. Diba? Bisa kung sana lang imong ibutang sa imong motor. Ako rin gamit ba? Mulakaw. Diba nagsabot man ta? Diba nagsabot man ta? Na kung naginuang kasi yung motor. Di ginakuha no. Kaya may nangyari. Huwag din na. Binabi, taguan ko ng motor ito. Taguan ako. Ay ba? Taguan ako ng motor. Kung nagsabot naman ta. Ano nangyari? Di ginakuha no. Ambe. Di ginakuha no. Yatag mo ko. Di ginakuha. Ambe. Isa din na. Ambe dayon dali. Ambe dayon. Labay na. Ginakuha na. Ambe dayon. Trapo. Ambe dayon. Yabe. Bi, magtrapo ko bi. Di ba na? It's a prank. Abo. It's a prank. Abo. No prank.